Kapin sa 200,000 ka mga pack sa illicit cigarettes o kadtong wala nagbayad og buhis, gipangdugmo kaganiha sa mga taga Bureau of Internal Revenue. Ang report ni Nico Sereno. Sa usa ka waste management company sa barangay Paknaan, Mandaue City, gihimo sa taga Bureau of Internal Revenue ang destruction sa mga illicit cigarettes. Gipang-ablihan ang kahon-kahon nga mga sigarilyo. Dayon gilawg sa machine aron hingpit nga madugmok o mapulpog. Gipangunayan ang destruction sa Regional Director sa BIR Revenue Region 13, Douglas Rufino. Misaksisab sa destruction ang taga DENR. Ang kalihukan sa Mandaue, simultaneous o dungan nga gihimo sa lain-laing bahin sa nasod kundiin naka-confiscate ang BIR sa mga sigarilyo. Matud sa ahensya, bilyon-bilyon ang mawala sa makolekta nga buhis sa gobyerno tungod sa mga sigarilyo nga wala nagbayaran og tax. Those who are engaged in the distribution, manufacturing of illicit cigarettes, we will always catch them. Kasi lalabas at lalabas naman sa market yung product and we are that resourceful na matrace din namin kung saan nanggagaling. Matud sa BIR, kinagihimo pagpakita nga seryoso ang kagamhanan sa kampanya pagbayad yun sa husto nga buhis tungod kay bilyon kuno ang mawala sa kagamhanan tungod nini illegal nga binuhatan. 224,211 ka mga packs sa sigarilyo ang gipaubos sa destruction. Nasakmit sa miaging tuig sa lain-laing lugar sa Bantayan Island, Toledo ug Lapu-Lapu City. Matud sa Regional Director, ang mga nasakmitan gipamulta apan gisakmit gihapon ang mga items. Gawa sa mga kumpanya, lakip-sab sa gipangsusi ang mga retailers sama sa kamerkaduhan kung nagbaligya ba og illicit cigarettes. As you are found in possession of illegal cigarettes, you're already liable under the tax code. Mere possession. That's why we are discouraging the sellers, especially in the public markets, to desist from selling. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.